good vibes. Kamusta? Di ana pud mi Bye. magluto tag kuan mga ka-vibes, banana chips. Nagdilaab na. Gahaling din ko, gahaling ko. Sige na itong hinaling. Ling. Hinaling. Ling. Mm. Ling. Aging. Aging. Saging. Aging. Mm. Eh. Wala mga ka-vibes. Saging. Sugar. Isagol din ako, anak. Ayos na Ling. Fish. Lubag na tong kamera eh. Oy. Ang ko na. Yalo haga. No! No, labot ba? No. Sa mga natinga nga nung gisagolin ako daan nga ni ko magama ko banana chips. Diba kasagaran banana chips kay buwad man. Kaniya mo largo na ni. Largo kaon na ba? Agay. Ma. Mm. Itay. Hmm? Itay. Itay. Dali, dali, dali. Ay, siga na to. Kut. Basta tinguan lami isima sima. Sima sima. Ang inday na mo. Ikot. Lingkod, lingkod. Lingkod, lingkod. Ang inday na mo. Sima sima. Sima sima. Hi. Hi mga ka-vibes. Luto min ni Ali og banana chips. Ikot. Init na atong kalaha. Putangan na itong mantika. Eken. Oil. Ay. Oil. Kita. Kita. Mantika. Kita. Ikot. Mantika. Ane. Eka. Erot. Unya. Ang atong banana chips. Hilaw pa maliday. Nuno ka pinyarmati kay hilaw pa niya. Hinunod pa ni nato siya. Hi. Hi mga ka-vibes. Hi mga ka-vibes. Ikaw. Libi.
Ikot. Lingkod. No, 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 no. Ano sabi, ano sabi? No, no, lagi open kaya masubranan. Ah. You want fish? Yes. You want bread? Hi. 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 Usay ka di makita unaw. Hi. Nagdadaan ako anak ko papay. Palangga ka sa akong mama kay taga kog pan. Mo man naman tika. Ila mo mangana ra ko na. Ano gini ko ka? Wala man ka disalit ka. Aging. Again. Papin. Pon. Diyan diyan. Yung kon. Napangog kalit ang ako ang video. Uy. Sige na kong yaw-yaw ma-record. Ala, nuno day. Abi na mag-giba ma. Labay-labay mo niyang pane. Almost done. Kapit na maluto ang banana chips. Hi pa. Sama na. Tambal sa pangag. Ya, kaduti ko na. Tilawi ba? Kung ano mo lagoy-lagoyon. Ang jarab, init pa man. Nana. Shout out mi Aldo pa. Bisa pag shout out. Masa mo siya tatawag ko siya. Hi, Jan. Let's. Ini lagi vlog mo ko. Nakakuan ka kada. Dosa kay papahilo kay wa ko ni trabaho kay wanuwan. Sabi mo datahan. Ah. Hi, Jani. Jani. Hugas mo plato ni. Ni. Yeah. Sila na duha mga una ning baya pero gagwasto na barang pista. Adto mo pa maglo. Di sige mo gawin pero. Asa mong iro di ay? Nasa ilawom. Kay mga badlungon man. Tawga, dala na. Uy! Gutom siguro na. Bali doa kada oras kaon ja gutom. Pre. Manok ni para birthday ni Alayna pohon. Kani mga papi cholo ni papa. Karon to, nalago dah, dagko na. Oh. Pasensya na mo mga di nga na di. Kuan. Nga. Mamsa naman. Itakilid ba dili nga naon? Mamsa naman. Magama lagi kong pan sa baa ka eh. Siyakoy. Pasensya na mo mga ka-vibes kay yung mo jumitarong ha. Ang snack sa mga bata. Hawasa! Sibong mo di oy. Hawa day! Pangalan ng pantay. Hey, up! Sibog na lang. Atong kapra. Sige sagol man rin. Gatas. Gatas o Tama. may la tanaw ta tanaw. Gatas ug hama. Nang sa ba na siya kanang say palaman mo na. Hawa. Di ba kanton?
Ayaw ba? Utot. Utot. Utot ka? Dudum. Utot. Ay. Utot. Utot. Dali, Mail na to, Mail. Nakaw na. Mail, be. Amo bibi, be. Aboli, dapa ha kayo. Dapa, be. Aboli, cute kayo, uy. La, muka, be. Tara, muka, be. Sus, muka, no. Oh. Tara mo po na. Ako butangan sa mga Di. Be. Babaw. Stop na eh. Babaw. Babaw. pamagod ni arong ko ano na imong bahay guys. So diskarte na lang ni siya. Babaw. Kaya ting uwan, ting kaon-kaon. Ting kaon sa mga kababaan. Sa baa man ka oy. Babaw. Kaul sa babaan. Nagkagan na. Gusto ba yun, no? Kunyari ka Ano gusto? Kana, kanang di, kanang equals. Ano? Luto na ang milk bun. Paano papa ka? Gi-steam ni namo mga kabibes. Mabuang ang baso. Yee. So delicious. Kaon ta. So yummy. Ga, mga kabayb, so yummy. Good na siya, good. Good na siya, good. Dami. Pang snacks ba? Ting uwan. May pala. Sanda. Pamelapit. Harina ra ni og gatas nga birch tree. Unya tagag sugar og asin nga may. Busog na. Pisda na lang. Useful kayo ni siya. For nga nani nga ting-uwan-uwan. Daghang mo na ba? Kapal man ka kwarta. Pero gusto ka nga magama og pagkaon nga pa sa mga bata nga mabusog. Tama ka gani. With steamer. Aw! Inita. Yawa. Apa malikas bad na. Bad bitaw. Sorry guys. Bye. So, mauro to mga ka-vibes for today's video. Hinaut nga nalipay mo sa magtanaw. So, thank you so much guys for watching. And don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. And click the notification para ma-notify mo sa among bagong video nga i-upload. Bye! Amping!